Ayo! Ayo! Oy, saan? Pwede ba mga play? Ya, na mga play. Ha? Ni mga play duha bok. Saan naman ni? Nakoy dala duha diri. Presko pa kayo ni. Gabiin na ko na ko yung mga play. Lagi na duha bok. Taga na bigyan pa ako nakabasa ng ubanan ni. Benson mo na. Tanggalon na tong tarpaulin siguro kagubot na daghan kay mga play eh. Saan? Pauli na o duwato na. Yes, sige na lang testingan na ito nabi kung may mayom-ayom diha. Murag arangan man. Ha? Arangan man. Ipalingya sa diya kajut katong pilian. Sige, sige. Ako yung tingin niya. Yan, namas na yan. Kat-kat na sagdan niya. Ha? Kasama man ako ni. Kat-kat na sila. Excited ba ka nila eh? Nabi. Oh, gunaw naman ka naman kay pending case. Ito gay na pinding ron. Sakit na. Ha? Yan, ano sila do? Okay. Ano na? Dali sa gay. Takan mo. Mana nga pang-apply karon? Ako sa kanang kana nakamaron siya muna sa akong auntie akong angkod sa kasang nga pista na ana siya. Ya, ang problema niya, ang tripping niya pag mapista na siya kung wala sa BH pangwa og mga chinilas man problema niya. Paminaw na ako na siya pending case gyud na kaso. Siya? Unya kana pong isa kanang siksi kayo. Inutang na social gamer. Ano problema ni? Kaya ko sa discount permintig basta asang disco na ana siya nga bayana. Na lisod kinadelikado kay na. Dobi, unsa na to? Samo kabalo mo ra kay ila ko sa kunan ni gidala nanay bugaw na nanay ka ba nanay ko pang laki. Oh, nakibulo. Nakang mubuon laki. Mga porang height. Nalagi. Tawag sa kay tawag. Sir, ali sir. Kasi. Sus, Ginoo ko. Daan ko pala Brad, dali sa Brad. Imuha na no. Undangin na ng tripping mo Brad. Nagbuta ko rin tarpaulin dira dagasto ko ingo nga tarong ayaw nagpamili. Unsa man naon ka Brad? Kabalo ba ka nga magpalayot og mga kaso-kaso. Unsa dalan sa nimo? Kana imong mga ampay bayos, kabalo ay kana mga ampay nimo ay ipasa sa ako diretso na unsa man taon ka Brad oy? Unsa man taon ka? Ayaw nagpamili kay wala ni. Brad imo na Brad ikapoy mo ko pangita niya ani po ibadalan kung nimo usay kung nay mga walay kaso, anay kaso ang uban sino pud. Tarong pangita ka Brad. Ikaw lang na Brad ba? Kawagi. Diri di ko gusto makatagbo ang mga naungan eh. Problema na pud dala ana. Brad ako na Brad. Ay sus. Uy. Bisag usa imong dala sa kwan. Unsa ra minidagan natong kan imong dala Brad. Ikaw na pangita. Ako na imong auto. Hoy! Kung saan mo nag-drive, may namagas passenger seat. Sakto yapon.